The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios nga ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi pagapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Good day everyone, especially our subscribers. Welcome now sa ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry ug aniya pag kita magadupot ni atong tun-anan the fantastic life on earth. Okay? So kung buot kang masayod unsa kini maong mabulokon nga matang sa pagkinabuhi dinis kalibutan, okay? Padayon sa pagpakiuban ning atong pagtuon niini hangtod mapupo gyud nimo ang lintungan na gyud nga buti pasabot niining maong mabulokong matang sa pagkinabuhi samtang niya pagita dinhin ining kalibutan. Okay? So dito maglangan alang kanimo magtotoo, you know what to do aron ikaw makaandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili pa magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Hinumdumi nga ang kinabuhi sa usa ka karnal revolusyonista nga magtotoo dili kini mailhan gikan sa usa ka matuod nga magtotoo. Okay, the life of a carnal reversionistic believer is indistinguishable. Di gid mo mailan from that believer who is spiritual. So, these carnal reversionistic believers are described as enemies of the cross. Mo kanay atong tuki kagahapon, no? Ato kining dugangan paghisgot. Kining maong matang sa mga magtotoo. Wala magapuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios. Wala sila magapuyo sa operational divine dynasty, kundi tuwa sila sa cosmic dynasties. Mga dapit kini nga gidumala ni Satanas. So kini matang sa pangunahon na. Okay. A believer, wala na siya itinubdan sa pagkatuon o kamatuoran, gawas lamang diha sa pulong sa Dios. Mahinungdan nga ang usa ka magtotoo nang ginahanglan to develop his frame of reference tungod kay mao man kana ang gikinahanglan to be able to study more doctrines, metabolized doctrine abot kung ipasabot. Kung ang usa ka magtotoo nagahatag og bili sa iyang Kristiyanong pagkinabuhi, he has to take in Bible doctrine aron sa ingon niya na siya motubo spiritually. 2 Peter 3:18. Kay kinahanglan magmatngon kita nga si Satanas mao ang master liar. Dumigid na. So, diya Mateo 7:15 pasidaan ka na ito nga magtuto
beware of false prophets. Ayaw ko tinga, karong panahon na, yung dagsang kinilabihan daghang mga relihiyon, mga false prophets. Romans 16:18, for such men are, and so on and so forth. Labihas kadaghang mga Kristiyanon karong mga adlaw, karong mga panahon na, nagahuna-huna nga kung sila ma-emosyonal, mao na'y panahon nga sila ma-espiritual. Sayo, dili man na mao. Kung ma-emosyonal ka mo, spiritual ka, dili. It is only the feeling of the Holy Spirit nga mahimong espiritual ang usa ka magtotoo. Kiman diin na gyud na. Why lain nga paagi nga ikaw ma-spiritual ingon nga magtotoo. Galatia 4:17-18, human public relations, kanibing PR ba? Kini, doing good so people will approve you. Di ba? PR. Diya sa 2 Corinto 12, they appeal to pride sa pagka mapahitason. Kini kong mga mga mini nga mga magtutudlo, false teachers, clever ni sila. Malinglahon kini sila. Na kunwa kay pulong sa Dios nga ginaling metabolized Bible doctrine, wag yu kay kanang mahimo to discern false from truth. Dili ka maka kining ingon ta makadiferensya,isi gikan sa mga mini ngadto sa unsay tinuod. Nakinsa man gyud ning mga false teachers, mga tanan ko nimo. Matinga ka nga kining maong mga false teachers, mga magtotoo. They are believers. Yes, versikulo 7 sa 2 Timoteo 3, sa gisulti, always studying, but even then, they can never learn. Kaya nakakini sila giingon, they have the form of godliness, but denying the knowledge thereof. Now, doon ay tulo ka mga butang nga makaguba gyud sa espiritual ng kinabuhi sa kamagtotoo. 3 things that can ruin spiritual life. Ang naguna din repression. Kining repression, ingnon ta murag pagpugong, pagsanta, pagsumpo. Sa una-una niya, a mental process of repressing that which is disagreeable. Mao ni repression. Wali kadua, spiritual denial. Ang magtotoo dili na makakita sa iya sayo. He denies it. Okay? Ano spiritual denial? Ikatulo, projection. Ano sa maning projection? Falsely attributes his sins to others. Iyang ipahid ng iyang mga sala ngadto sa ubang tao. Mao na projection. Now, nainumdum ka ba sa prinsipyo? Unsa gani pasiuna sa kinabuhi, maunay magdumala sa iyang kinabuhi. Right? Unsa pa gisulti sa English? What a believer prioritizes in life is what runs his life. Tinood yun. Now, numdumi po itong tulo ka arrogant skills. Self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, sabot pasabot yun din self-justification ka na bang mga tarungan ka sa imong kaugalingon, okay, nga imong ipakita nga wakay nahimong daotan o you justify yourself. Kanya ikaduha, self-deception, ang paglinila sa imong kaugalingon.
Kung ikatulo, self-absorption, ikaw na yun, lagi mo itutukan, ikaw, ako, si me, myself, mine, tanan, ikaw na yun. Self-absorption na. O na itulo ka arrogant skills. At bangan kini sa tulo po kay espirituanong kanang kahanas o skills. Ang naguna nini rebound, ikadua, metabolizing Bible doctrine, Operation Z, numero ka. O ganyan katulo, ang paggamit sa napulo ka mga pagdis pagsulbad o mga suliran. 10 problem-solving devices. Now, kining gitawag na to portfolio of invisible assets. Ana na tanan diha sa sulod. Everything is there inside. Now, kining maong mga assets, sabay binsega assets, mga kaayuhan, okay? Mga bintaha, okay? These assets are indispensable sa matag magtotoo aron sa ingon niya na sila makatuman sa plano sa Diyos sa ilang kinabuhi. You see? Kaya without these assets, pag-dissolve na sila. They are not able to fulfill God's plan for their lives. Unsay gisulti sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang matag katalagman, every disaster, adversity, unsa man ni, warning ni, pasidaan ni, gikan sa Dios. See? 1 Thessalonians 5:19, nagisgot kini og quenching the Holy Spirit, pagpaong murag gituok nimo ang Espiritu Santo niya na. Di na makalihok ang Espiritu Santo when you quench. Segundo Timoteo 3:7, kini nag-aaplikar kini kanunay, applies always learning but never able to come to the knowledge of the truth. Kining, pasabot, ang ilang na katunan, academic knowledge, gnosis, GNOSIS, ugwa kini ipikto sa iyang espiritu anong kinabuhi. Wala. It has no effect, no validity, no value sa espirituano niyang kinabuhi. Kaya sa iyo, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. So, ang imong pag-suppress sa Espiritu Santo, kini samaras you are resisting the Holy Spirit. Imo bang gituod? Now, what's important is, paminaw, nga kita mo apply sa doktrina ngadto sa atong kasinatian. We apply doctrine to experience, not experience applying to doctrine. Ayaw baliha. You see? Kinahanglan ka na magaling ka ng maong doktrina aron sa iyo niya na ma-aplikar nimo ka ng maong doktrina sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Kinahanglan yun. Imo ginagalingon, metabolize. Now, dili may ikaw mo metabolize. It's God, the Holy Spirit. By the moment you believe that doctrine you are studying and learning, mulihok dayon ang Espiritu Santo sa paggaling niya na, pag-metabolize niya na. Aron mahimo naging tinuod, tataw, tinaw, o giyusabol na yun na nimo sa imong kinabuhi. Sabot ka? Inumdumi, ang Espiritu Santo makalihok lamang diya sa imong kinabuhi sa diha nga imo siyang tugutan. You see, it's a matter of allowing Him. Unsa may nalambigit yan, di ba imong kabubuto na po. Kita nimo, kada lihok sa atong kinabuhi, kabubuton gyud mo, kanang mo'y issue. So, 1 Thessalonians 5:19 na kumalikon, do not quench the Holy Spirit. Meaning, do not suppress, ayaw tuka ang Espiritu Santo. Ako ning Binisaya, yung gituok sa Binisaya ba? Ako malikon. Ang Espiritu Santo
makalihok lamang sa atong kinabuhi ngon nga magtotoo sa diha nga kita musod diha sa Operational Divine Dance Sphere pinagi sa rebound. Ayaw ginakalimti ka ng rebound kay mo ka na ang yawi. Without rebound, God is going to punish us. Raba? You see? Kung wa kay pag-rebound, wa kay pagsugid sa mga sala, pantunon ka sa Dios. Latuson ka. Now, what's the purpose nga kanang disiplinahon ta? What's the purpose? He punishes us. The answer? Only to warn and straighten us up. Aron matuliin ta and go back to the Operational Divine Dance Sphere of magatubo na usab spiritually. So, gidisiplina ta sa Dios when we make our own rules na may uban na ito nga tuman o gamag ilang mga lagda, ilang mga rules. Pareha ba na sa basketball game? Ikaw, suhito ka, na nakasabot ka. Dili ka maggamag imong rules kung bahin sa basketball game. You see? Now, diha sa Galacia 5:16-18, but I say, walk by the Spirit, so you will not walk in the flesh. Now, kining maong mga bersikulo, nagapakita ka nato nga naay gubat. There is a battle between the Holy Spirit and the old sin nature. Kanya, what is at stake is our volition. Kinsa may itong tugutan nga mudumalas itong kinabuhi, ang Espiritu Santo ba o ang kinaya makasasala? You see? It's a matter of choice. And it shows further. By the way, diha sa versikulo 17, nagisgot o flesh, unod, old sin nature. Now, it shows further that either one of the two wants to control us, na itong mga magtotoo. Now, kung bahis mga di magtotoo, natural. Ang dumala sa ilang kinabuhi, ang kinaiya magkasasala ramang yun. O, may Espiritu Santo. Sabot ka. So, the Holy Spirit is the personal agent who guides us. Mo'y nagagiya ka na itong mga magtotoo. Kung wa ang Espiritu Santo, we will walk in the flesh. Pareha na ng mga dili magtotoo. Kinabuhi na sila. Gidumana sa ilang kinaya makasasala. You see? The Holy Spirit, paminaw, the Holy Spirit is the one who metabolizes Bible doctrine, not we, believers. Ako na po lang giusob. By way of allowing Him, pinagi sa itong positibo nga kabuton, and putting faith to the doctrine. See? Ang good niya ang formula. Aron makabot ni mo ang divine viewpoint, kinahanglan nga, ang pulong sa Diyos niya mong gitunan, butangan na di mo o imong pagtuo. But pasabot, imong tuuhan. Kanang doktrina yung mong tunan o nakatunan, imong tuuhan. Na ana pa, mulihok ang Espiritu Santo sa pag-metabolize niya na. Sabot ka. Now, diya sa 1 Juan 3:10, ang original nga Grigong pulong diya is huios. H-U-I-O-S, huios. Ang bot pa sabot sa in English, child. Child of God due to regeneration. Sa iyong pagkatao pag-usap. Now, kining din sa mong teksto, ang original nga huyos is not used here. Huwag gamitan kini. Kung siya gigamit, gigamit din ni teknon. Kung sa man ni teknon, child pod, ang bot pa sa bot. Ang teknon, ang bot pa sa bot yun, o atong binisayon, inagap, gitudloan,
O sa ito pa, pupil ni siya, pupil. O estudyante. O disipulo. Hindi mo na sila, mga synonym na sila. So ang huyos, child of God, due to regeneration. Apan ang teknon, mo na inagak, tinudluan, pupil, student, disciple. So kining maong bersikulo naghisgot bahin nato ng mga magtotoo. This talks about believers. Okay? Diha sa Galacia 5:25 naghisgot kanang Grigong polo nga stoikeo. Ang stoikeo nagkahulugan kini led by the Holy Spirit. Then we have to walk. Magpasabot, march in step with the Holy Spirit. Okay, mo na stoikeo. Again, there are two kinds of divine punishment. Dua. Law of volitional responsibility. Ang balaod sa tulubagon sa kabubuton. Ug ang divine discipline. Disiplina sa Dios. Galacia 5:16-18. But I say, walk by the Spirit. Kining walk ini spiripateo. Grigo nga pulong nagpasabot kini og paggawi. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Noon ibut pasabot. Now kini anaraban gipaymutang nila sa imperative mode. Unsa bud pasabot og imperative mode? Mode of command, mando. Apan kini nagagad gihapon sa atong kabuuton. Whether he walks by the Spirit or by his flesh, old sin nature. But pasabot, it's a matter of choice na po. Nara siya mong pagpili. Therefore, kini na ay panagbangi. This is a conflict between God the Holy Spirit and the old sin nature. Kaya ang carnality o spirituality are in opposition to one another. Therefore, they are mutually exclusive. Di na sila magkauban. They are separate. So we are either spiritual or carnal. Kasabot ka. Kung ikaw gidumala sa mong kinaya magsasala, carnal ka. Apan kung gidumala ka sa Espiritu Santo, spiritual ka. Klaro? So spirituality is not something we feel, dili. It's all in our mind. Yarang yun sa itong unahon. At iman ang spiritual nga. I mean, the Christian way of life is a mental attitude life. Matang sa pangunahuna. You see? What you think is what you are. Proverbs na. Now, o hinungdan nga kita gimanduan sa pagkanang lukop to saturate our mind sa hunahuna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Kay kung way pulong sa Dios dinhi sa atong hunahuna sa ingon nga mga magtotoo, dili ta maka gawi, di ta maka panagawi. We cannot walk by the Spirit. Dili. Now, so kung lang, sa ka magtotoo, why Sophia, wisdom? He is only living inside the cosmic dynaspheres. No, wag yung kay laing kapainan. Kung wag kay kamaturan, tuwa ka magpuyo sa cosmic dynaspheres. Mga lapit na, nga gidumalang Satanas. Matthew 5:17, do not think that I came to destroy the law of the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. Kinsa man nagsulti nini? Si Ginoong Jesucristo. Roma 8:14, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Namuna. Okay. Kung sila gidumala sa Espiritu Santo, sila mga anak sa Diyos. So, dinhiusa kita mo parking nining
Igayuna, huwag ito ipadayon ni Ugma. So, ayaw sipyat sa pagpaghiguban ka na to, ni nga ito adlaw-adlaw nga pagtuon sa puro sa Diyos. Now, alang ka ninyo, nga bago pa, gidasig ka mo sa padayon aron imog yung makutlo ang tanan nga buti pasabot ni ini nga itong gitunan na mabulokong matang sa pagkinabuhi dinhi sa yuta. While we are still on earth, na ay giandam nga mabulokong matang sa pagkinabuhi. Giandam ni sa Dios. Na nimog mutuo ka niya na, imuha na ka na. That's between you and God. So, I'll see you then tomorrow.